Hello guys, welcome back to my channel. Tulo nami guys. Hello guys, tulo nami. Nang-record mig banhaan. Naisabaan diri nga tao. Pauli sa balay kay yaw-yaw. Ilang kaugla ka magpapaluoy mamahaw. Alam na, buhok na ang bahaw. Guys, mamagol na po ni. Nagdamit ko inigyan natin ba? Analakos na bukos ko. Hala, sige. Ngayon ang gabi. Mamatay ko. So na guys. Matay ka. Hinaog na usa. Hinaog na kalun. Biyaan na natin siya. Hindi lang to. Pagkaon mo ko. Guys, sinawalog sungon kayo. Hinay mo. Yung ano na, Jim? Hira ang pagpiso? Ano man? Mugot makaday. Hello guys. Among manghod guys, mugotera kaayo. Nakuha sa kong naong eh. So ang Tres Marias, manglaag, mamagol, mamaligyan hapas. Let's go. Paul kayo magulit ang camera. Eh, sisikapin para sa inyo. Lutoy na ko. Hello. Masayop kag agi day. Okay din hino ang pag-agi na ko sa una din eh. Di ba? Kusog magtutuwan din. Sige tuwan niya pag ulo na tuwan ko. Parang okay pa. Okay. Madali. Naog Bad idea, dapat yung toslo na lang kari. bad idea gawa. Ha? Hawa. Hawa te, may bugat. Ha? Oh, sige. Kumuna ogoy. Tapulan kayo guys ba? Tapulan mo na og. Ayam na in mood pa guys. Doble man na inyong kayod na ako. Naadji nagtudit. Baktas na lang ko. Panaugon man lang gapon ko. Panaugon man lang gapon ko. Nya patud. Ipatod pag yun. Tumoy ka lab, tumoy. Labunga po na ng buho ka. Oy, isaw ka ayo bas na.
Sige mo. Luwag ta! Guys, Wa man ko ni handbrake mo nang lisod ko og balance. guys, waan babaya ni handbrake amo ang kuan kay naput. Dere ta kay agi. Naog na po ko. Kapuya ay magba. Agay, agay naluya ko. Naluya ko katawa. Naog sila mong manghod tara ay. Ato na kan. Ate, kiri kang bag mo dal ate. Delikado man gid mo diri og ano. Delikado sa Lo, Lalo makabugat mo yung gidada. bijin bi nga rin na jin bi. Jin. Nga rin ang bag. Kasad ko guys. Guys, sige lang pag naog ganing. Magbaktas na lang ako kutuban to. Bitin. La pagbantay ka ni bitin. Gosh, naibitin. Asa na? Basig na sakyan na, Jin. Dagan magud din higbitin. Na. Sure ka nga bitin? Oh, gamay. Basig dili. Gamay lagi. Wala yung dagan na. So guys, nakakita mig bitin. Gamay kaayo to. Ha? Basig na Jin sa sakyanan. Tanaw ha, basig na bitin. Bitin. My gosh. Dinhi guys, kalasangan. Munang ayaw kumpiyansa. Awara gutong babaeng usa guys. Naniguro na. Entry. Saan ka agi? Oh no. Asa mi mo agi. Go love. Hi. Go love. Ay! Ako? Asat agi. Ay, pagkapait Kuya Eddie. Love, asa ko mo agi. Oh no. Help me. Oh, okay. Masig na bitin. Oh. Thank you Lord, ako magkabuling. Ako lang sleeper. Uy. Malamba ka diha. Basig na hibilin. Ha? Nga naman di ay. Di ba gitawag ko? Naalala ko pa ba? Nung tayo pa. Oh, no, naog ta. Uy, naog ta.
Ay sa jin. Naog ni naboy. Naog lagi kay ba magko. Long bro di ha. Ha? Buyag. Tabi apoy. Hala, nanas kuya. Go. So muna pinakalam guys. Tanawa lab. Sige lang. Hindi na lagyan. Makuha na sila. Kasi man naog mo. Kalibangon. Dali na ito siya. Usaha mo. Ako na, bagtas ko na. Ayoko. Last na lang na. Labi ka na po. Gikapon na dyan ko. Wako kapuyas atong guys. Nakasag ka dah. Sana na ron. Kinigyos kuya. Ba't yun ni tarunga dari? Gitamak-tamakan. Hanggang saan? Nagbasa na ako ilok guys. Nag-ingon pa lang ni sila nga mag-hiking daime. Mountain hiking. Nagsapatos ko. Mili nagas. Sakit na akong pipi, akong tinggil.